Usa ka lalaki gipusil patay sa nagsakay og motorsiklo at tubangan sa simbahan. Domestic violence ug sex crimes nagpabilin nga suliran sa kababaynan. Daghan nga armas nasakmit sa CIDG sa ilang Operation One Time Big Time. Babae nga pusher nakuha og kapin usa ka milyon ka pesos nga balor sa shabu. Matang sa contraceptive nga gipromote sa Department of Health gisupak sa Human Life International. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 2 sa buwan sa Marso tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Harara. Kasamtangan nagpadayon karon Georgia ang weekly sessions sa Provincial Board din usa sa siguradong tukiyon sa mga board members ang pagkasuspenso ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia. Andam si Vice Mayor Efren Gungun Hicaglan nga subling mahimong acting mayor sa mong lungsod ko galing suspension gyud si Mayor Nelson. Si Hica mo'y mireklamo kang Garcia hantud sa ngadto sa Junta Provincial. Jinky Bargio, sugin limi. Mipadayag sa iyang kaandam si Vice Mayor Gungun Hica nga muling ko pag-usab isip amahan sa lungsod sa Dumanhog sa higayon nga masuspenso gyud si Mayor Nelson Garcia og unom ka buwan. Kampante si Hica nga dunay igong rason ang Committee on Complaints and Investigation nga irekomendar ngadto sa mga sakop sa Junta Provincial ang pagsuspenso sa ilang mayor gumikan sa kasong abuse of authority o grave misconduct. Confident kay kung masuspenso siya, no, tungod kay klaro man kay na sa ato ang local government code nga ang dunay gahom sa pag-appoint or designate, no, ang vice mayor man. Apan kun si Mayor Nelson Garcia ang pasultihon, di maayong lakang ang pagsuspenso kaniya kay gamay ra kaayo ang isyu, diin siya maoy mi-designate og sangguniang bayan secretary itandi sa mga kaso ngayang gisangat batok ni Hica. Tataw matud pa nga mipabor ang provincial board kang Hica. Nasayran nga ang majority sa PB mga sakop sa Liberal Party ang partido ni Hica ug kaatbang ni Garcia sa politika. My statement that I do not get a fair treatment here in the province, it only shows that I was right. No? I was right. Because how come they decided for the 6-month suspension for a very minute offense? Masayran ang desisyon sa Junta Provincial karong hapon kung angayan bang isuspenso si Garcia o dili. Jinky Rosit, News 5. Dugang ebidensya gisangat sa abogada batok sa asawa sa Vice Mayor sa Ronda. Ang asawa sa Vice Mayor nagatubang og sumbong frustrated murder. Human niini gidasmagan ang sakyanan sa abogada nga iyang gituo ang adunay relasyon sa iyang bana. Mubalik si Jinky Rosit. Kaganihang buntag subling mipatimaw ang abogada nga giakusahang other woman ni Dumanhog Vice Mayor John Ungab sa buhatan ni Fiscal Rabillas. Kuyog ni Attorney Giselle Chu ang laing pang testigo nga nakakita sa hitabo dihang gibunalan og baseball bat ni Pearl Ungab ang sakyanan ni Chu nga miresulta sa pagkabuak sa mga bildo ug pagkabunog sa bukto niya. Matud ni Fiscal Rabillas, lakip nga gisumiter ni Chu ang mga screenshot sa CCTV footage nga kuha sa crime scene. Ang pagsumiter ining supplemental affidavit di makalangan sa dagan sa kaso, matud ni Rabillas. Especially so that the respondent manifested last Friday when I visited her sa Vicente Soto that she is not going to avail of his right to preliminary investigation, meaning she is not going to file a counter affidavit. Si Chu sa iyang bahin wa mabalaka sa hulga nga mopasaka usab og sumbong ang asawa ni Vice Mayor Ungab batok niya. Sa interview sa Cebu Daily News, si Pearl Ungab nagkanayon nga unang gipasirita ng iyang naong og pepper spray og uban sa iyang 2 anyos nga anak suway nga gidasmagan ni Chu nga sakay sa iyang auto. Nag-file ako complaint, so let's just let the judicial process take its course. Let us let them.
Ang presidente sa Vice Mayor's League na si Gungun Hika miingon nga di sila musawsaw sa isyu sa pamilya ni Ungab. That's an issue that we have to talk about. As to the league, unsay buhaton sa liga, then I will ask my fellow officers no, sa league if we will investigate the incident that had happened recently, then we will have to. Niadtong Biyernes, tuyong giadto sa ospital ni Fiscal Liceria Rabilia si Pearl Ungab nga 7 ka semanang mabdos o gipaubos sa hospital arrest tungod kay nagspotting. Gipresentar usab sa pulis ang baseball bat nga giingong gigamit ni Pearl pagbuak sa bildo sa puwa nga Toyota Vios ni Attorney Giselle Chu. Si Attorney Chu, wa na mihatag og dugang pahayag siyang reklamo ug miingon nga korte na lang ang modesisyon sa kaso. We already filed a criminal complaint, so let's just let the judicial process take its course. That's all. Ang asawa sa Vice Mayor mo pasaka usab og kaso nga maglakip sa disbarment ni Attorney Giselle Chu. Jinky Rosit, News 5. Gilauman nga magpadayon ang pagsaka sa gidaghanon sa mga nangasakit ug tipos sa pinamungahan kay dunay uban nga dugay makitaan og sintomas niini. Andrea Patenia, Suginlimi. 40 na ka gisuspetsahang kaso ang natala samtang miabot na sa 7 ang nagpositibo sa tipo sa barangay Kamugaw sa lungsod sa Pinamungahan. Matod sa DOH, miabot na kini sa epidemic proportion apan di pa sila mo deklarar og outbreak. Actually, ang ilahang kaso, pag-check na to, pag-review na to sa records for the past 5 years, wala di inana nga gidaghanon sa kaso. Unang karon, unexpected siya, go beyond siya sa the usual trend. Unang sa pagkakaroon niya na siya sa epidemic proportion. Sa 7 nga nagpositibo, 2 na ang namatay. Ang 16 anyos nga si Marivic Macalipay ug ang 29 anyos nga si Eduardo Caniban. Nagpositibo sab sa sakit ang amahan ni Marivic apan wa nagpakita og sintomas. Samtang ang 11 anyos nga manghud niini ana pagyapon sa pribadong tambalanan tungod sa samang sakit ug nagkagrabe ang kondisyon. Nag-typhoidilitis na rin siya niya. I-recommend for explore lab kay na peritonitis na siya. Ano seryoso ang kondisyon ni gawas ang fluids na ngadto sa iyahang peritoneal cavity ba. Dapit sa iyahang puson. Ang gawas na gid sa may fluids outside sa iyahang intestines bitaw. Niadto lang weekend, nagpositibo sab sa tipos ang 2 ka anak sa namatay nga si Eduardo nga nagpangidaron og 1 ka tuig ug 3 anyos, lakip na ang lain nilang silingan. Ang 3 ka pasyente gipabalhin na sab sa tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo gikan sa Pinamungahan District Hospital. Samtang laing na po ka suspected typhoid cases ang natala sa DOH sa labing uwahing pagbisita nila sa lugar. Gingong bisan og nagnegatibo na sa Kagaw ang primary water source sa barangay, human kini mabutangi og chlorine, posibleng mupadayon pa ang pagsaka sa mga kaso sa tipos kay dunay mga tawo nga bisan og hagbayrang na infected sa tipos, dugay pa nga magpakita og sintomas sa sakit. Ang problema mo na to karon katong na kainom madaan sa hugaw pa ang tubig. Kaya ang incubation period manggon na modagan nga to 2 to 3 weeks manggod. Depende sa load sa kagaw. Kung ispiso kayong kagaw, dali ra pud ka manifest, no? Pero kung ginagmay, dugay pod ang kuan. Dili pa mo sa kaso. Hangtod karon wa pagyapon ma-treat ang laing 2 ka tinubdan sa tubig sa barangay, mao nga paymangno sa DOH nga di direktang muinom niini kundi mapabukalan ang tubig o mabutangan og aqua tabs. Laing tambag sa DOH mao nga pakuralan na ang tanan nilang water sources aron malayo kini sa mga hayop, mga manlaba o mga kabalayan. Padayon nanawagan ang Department of Health ngadto sa mga makasinati og sintomas sa tipos sama sa hilanat, paglabad sa ug pagsakit sa nagadayang bahin sa lawas nga magpakonsulta dayon sa doktor. Matud pa bisan og makamatay nga sakit ang tipos, dali ra nga maayo ang tawo nga mataptan niini kun matambalan siya dayon. Andrea Patenia, News 5. Nasikop sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group 7 ang gilang drug courier nga nakuhaan og 7 million pesos worth nga shabu. Jinky Receipt, Suginlimi.
Pinaagi sa buy-bust operation na sikop sa mga operatiba sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group 7 ang notadong drug courier sa Sugbo nga si Jonathan Cañada sa gisakan niini sa may 3 de Abril sa Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo niadtong Biyernes sa gabii. Ang dinakpan kanhinan uniform personnel sa Civil Security Group kansang operasyon mao ang pag-deliver sa mga drogas nga naglakip sa Northern Cebu. Nakuha gikan kaniya kining dako nga putos sa shabu nga dunay gibugaton nga 600 grams og nagkantidad og 7 million pesos base sa estimate sa Dangerous Drugs Board. Kini ang gikonsiderar nga labing dako nga drug operation karong tuiga sa kapulisan. So ato siya na corner, wala siya. Ang transaction is dirigid mismo sa iyang balaya. Dugang sa raid SOT 7 nga 200 grams matag semana ang mabaligya ni Cañada. Gawas sa shabu, nakuha gikan kaniya ang 100,000 pesos nga buy-bust money. Bisan pa man niini, ang suspect ni himakak sa pasangil nga dugay na siya sa maong illegal nga kalihukan. Jinky Rosit, News 5. Duha ka babae nga nalambigit sa pagpamaligya og shabu na sikop sa managlahing operasyon sa Cebu Intelligence Branch. Madin Sabang, Sugin Limi. Gihulagway nga usa ka level 1 drug pusher si Emeline Mabano Dingal kinsa nasikop pinaagi sa buy-bust operation niadtong Sabado sa gabii sa Sitio Buli, Barangay Dulho, Fatima, human sa tulo ka semanang pagpaniid sa Cebu City Intelligence Branch. 8 kadagkong putos og mga gagmayng pakete sa gidudahang shabu, 20,000 pesos nga gituuhang halin ug mga drug paraphernalia ang nakuha gikan sa balay sa dinakpan. Miabot og 110 grams ang nasakmit nga shabu ug mikabat sab kini og 1.3 bilyones pesos base sa Dangerous Drugs Board value. Tug-an ni Emeline nga lain-laing tawo ang muhatod kaniya sa shabu apan wa siya makaila kun kinsa ang tag-iya kay di sab musulti kaniya ang tighatod. Nabapo pa man ko ingon na kuan ba chingko naman to sa una. Gramos? Oo. Oo, kuan nga ang limitan kuan sa isintan. Actually, sa mga previous nga mga contact sa raid no naa pero sa karon lang is daghan kayo ang tibuok gid no. Muna nakurat lang sad me. But eventually ang giingon po sa subject nato sa buy-bust is siya na mismo ang repack, siya na magdugmog and then mag-package na ni. And then initially iyas ang giingon nga gitagakan na daw siya. Kini ang unang higayon nga nadakpan si Dingal nga nagsugod sa ginagmay nga pagbaligya hangtod nga milambo ang iyang illegal nga negosyo. Sa nasakmit nga cellphone sa dinakpan, dunay nag-text ni ini nga gituuhang lookout diin gihinganlan ang mga pulis ug buang. Base goods information malagi na grabe kay kasikit na mabalay. Pagkita na mo diri is marabito kadudahan pod kay kana bitong sikit kayo tapos gagmay pag mabalay. Nga nabulaga lang mi nga ni di kadaghan na pod ang kwas. Nasuta sa kapulisan nga dunay drug den sa dapit apan wa sila'y nadakpang nanuyop human nakadagan. Gisakmit sab kining 5 ka functional video camera machines nga nakit-an sa dapit. Napusasan sab sa CIB ni atong Biyernes sa gabi ang labandera nga drug pusher sa Purok 8 Barangay Kamputhaw nga si Edith Gabato. Mag-usa ka buwan nga gipanid-an sa CIB si Gabato base sa text complaint nga ilang nadawat. Gingong protektado si Gabato sa iyang mga binayrang mga batanon ug sa iyang mga suki maong nangahadlok ang mga residente sa dapit. Giangkon sa labandera ang iyang pagpamaligya ug ang mga nasakmit nga drogas. Wa hinuon niya nganli ang supplier niya sa shabu ug giingong igo lang kini niyang ipapalit sa iyang mga sinaligan. Naatlan sab nga paingon nga musuyop silang Jonas Compra, Aladia Gabato ug Rudy Rabong. Sakto yung gihatag information so mana dako gintabang ang mga detalye ngayong gihatag sa mga informations. Yeah, patay na akong bana, tunagin to, ako nalay nagbuhi nila, magdus pang kaipunan walay trabaho. Ako nalay ninguha ang makakaon sila ba. Madin Sabang, News 5. Lisod dakpon sa mga tinugyanan sa Balaod ang mga drug lord nga responsable sa pag-distribute sa illegal nga droga sa rehiyon. Sukad masukad, wala pa'y bisan usa ka drug lord nga nadakpan. King Perez, Sugin Limi.
Kalampusan na lang ang Chief Superintendent Prudencio Tombanyas ang pagkasikop sa drug courier nga si Jonathan Cañada niadtong Biyernes. Miresulta sab kini sa pagkasakmit sa dakong pakete sa shabu nga may gimbugaton nga 600 grams nga nagkantidad og 7 million pesos base sa estimate sa Dangerous Drugs Board. Sa Northern Cebu tig-operate si Cañada ug gikumpirmar ni Banyas nga adunay koneksyon ang nasikop ngadto sa usa sa 8 ka mga gilang drug group sa Central Visayas. Karon nga nasayran nga dunay 8 ka drug groups, giangkon sa Regional Police Director ang kalisdanan sa pagkasikop sa mga dagkong player sa illegal nga negosyo. They don't handle the dirt any longer. Yeah. So ito na yung mga small, mga utus-utusan nila na nag-handle din. Kaya most of the time, sila yung nahuhuli. Igo lang sa pagsugo sa iyang mga sakop ang mga drug lords, matud pa ni Banyas. Ang mga sinugo lang ang kanunay madakpan nila, sama na lang ni Cañada nga drug courier. Mga nasayran nga aktibo sa mga transaksyon ng mga inmates sa New Bilibid Prison nga gidudahang utok sa pagpadagan sa negosyo sa illegal nga droga sa nasod. Kasi nga, yun na nga, one of that is they still have control by sa mga networks nila through their cell phones. Kaya one of that is talagang kung pwede maalis yung cellphones doon sa Bilibid. Standing order ni Banyas sa tanang kadagkuan sa police offices sa rehiyon nga palabwan pa ang mga kalampusan sa anti-illegal drug operations karong tuiga kun itandi sa mga milabay nga mga tuig. King Perez, News 5. Gipresentar sa Criminal Investigation and Detection Group Region 7 ang ilang nasakmit nga mga armas atol sa pagpahigayon sa ilang one-time big-time operations. 20 ka mga armas ang nasakmit sa pag-serve sa unom ka mga search warrants ug usa ka bypass operation sa 4 ka mga lalawigan sa Central Visayas. 7 niini mga high-powered firearms. Giapin usab nila og sikop ang duha ka duwaan nga airsoft, mga assorted ammunition ug empty shell ug 23,000 pesos nga kantidad sa drogas ug paraphernalia. 7 ka mga tawong nadakpan ug duha pa ka mga suspect ang gipangita. Ipaubos sa ballistic examination ang mga nakuhang armas aron pagsusi kung nagamit ba kini sa krimen. Armas. And we can say that na nakuhaan gyud ang mga loose firearms sa community. And I believe this will be an ongoing project by CIDG, not only with CIDG Region 7 but CIDG nationwide. Matud pa ni Police Chief Superintendent Prudencio Tombanyas nga bisan kinsa nga qualified mo'y mahimong pilion ni Presidente Noynoy Aquino nga mahimong PNP Chief. Kini subay sa migawas ang balita nga si Deputy Chief for Logistics sa PNP nga si Police Director Juanito Vanyo mo'y gusto ni Purisima nga mupuli kaniya. Miresulta ang maong hungiho nga dunay may tabo nga mass resignation nga buhaton sa mga kadagkuan sa kapulisan. Kung mirekomendar ang miresign nga PNP Chief kang Vanyo, ana-ana sa presidente kung sundo niya kini. Way nakitang sayop si Banyas, niini kay gawas nga qualified ang ranggo ni Vanyo duna kini mga kalampusan sama sa Zamboanga Siege Isip Regional Director sa Region 9. Gipasalig ni Banyas nga di mo appeal ang PRO 7 sa maong planong mass resignation, hinuntambag niini nga sa di makauyon sa bago mapili nga PNP Chief nga mo resign na lang. Nasayran niya sa nga batchmate sa PNA Class 83 si Banyas og Vanyo. Under the organization, they're free to go anytime. Bakit pahintayin nila na yung tao na yun is itatanghal bilang Chief PNP? Eh di mag-resign na sila, di ba? Kung bakit tatakutin pa yung organisasyon, yun. Lalaking naglakaw at tubangan sa simbahan gipatay sa wa mailhing lalaki nga nagsakay og motorsiklo. King Perez, Suginlimi. Sa tubangan sa Our Lady of Consolacion Recoletos dinhi sa Laray Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay gipusil si James Abarquez sa riding in tandem samtang naglakaw kagahapon pasado sa alas 3 sa hapon. Patay nang nabot sa Talisay City District Hospital ang biktima. Human makaangkon og samad pinusilan siyang abaga ulo ug kilid. Managlahing armas ang gigamit sa mga mamumuno. Subay sa nakuhang kabhang og bala sa 9mm ug kalibre 45 nga armas. Wa magtuo ang amahan sa nahitabo siyang anak.
nga gingong way trabaho ug way kaaway. Burn! Run! Man! Go! Na-recover kining kalibre 38 nga pistola ug tulo ka gagmayng pakete sa gidudaang shabu gikan sa biktima. Kiniyang pagdaog drogas posible nga basig drug user siya. Ang ato dre is ang main motive nganong ipusil siya. Nganong nagdasa sa armas. Yun. Kaya kung anak, butang anak. King Perez, News 5. Mga gambling machines gipang sakmit o gipang guba sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Samtang Masyaw Coordinator sa Barangay Labangon na Sikop Sab, Ryan Sorote, Suginlimi. Sa matag-agi sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch, doon na makuha ng mga illegal gambling machines sa matag iskina sa sitio Viking sa Barangay Mambaling, kiniatol sa ilang gihimo nga saturation drive. Mikabat og 16 nga mga muli-muli machines o video karera ang nasakmit pinaagi sa tabang sa ilang mga asset. When nabuhat ang mga tag-iya sa maong mga illegal gambling machines, diyang gipanguha kini sa mga pulis. Gikabalakan sa mga barangay officials o sa mga ginikanan sa mga bata nga nagumon sa sugal. Daghan na kay mga kabatan-unan nga nagsigigduwa ng mga karera, and then mo nagi take action nato para at least man lang makakuha ng mga barangay officials. Bisan og tagpiso lang, gingong mao na kini ang sinugdanan sa bisyo sa sugal, ngabot malikayan sa maginikanan alang sa ilang mga anak. Gani, doon na pa nakuhang usa ka sako nga tagpiso ang CIB sa usa sa mga balay nga mo'y pasensyoanan sa mga manuwaay. Daghang mga bata sab ang ikatahong nagsigig cutting class aron moduwa og gambling machines. Gipangkuba sabdayon ang mga makina at tubangan sa mga residente aron di na mapuslan. Gida sa CCPO headquarters ang magipangguba, apan bisan pa man ini miangko ng kapulisan nga dali ra gyud makapahimog balik ang operators ni ini. Nga at least man lang napakita nato nga atong giguba mismo gyud no on the spot para this way duda sa kung na magimamalik at least na dili na ginagikan. Nasikop sab si Dan Earl Rabor, kinsa miangkon nga usa ka Masyaw Coordinator sa sitio Bugnay, Barangay Labangon. Nasikop si Rabor sa CIB kagabi, pinagiso sa kareklamong ilang nadawat. Gitumbok na financer sa subject si Alice Bagtak nga taga Alopez o giingong igo lang magpa-pick up sa ilang halin matag hapon. Nakuha gikan kang Rabor ang mga tip sheets, tax machine ug manghalin. Doable siya, dual ang iyang issue siya or and kana bitang coordinator, big time coordinator siya. Wala kay gadto ra niya lang adto kay para kuon anak nga financier pa ato memory mit kuno niya. Ryan Sorote, News 5. Dugang duha ka bag-ong reklamo batok sa mga pulis ang gisusi karon sa buhatan sa Regional Investigation and Detective Management Division sa PRO 7. King Perez, Suginlimi. Duha ka mga bag-ong reklamo batok sa mga pulis ang nadawat sa buhatan sa Regional Investigation and Detective Management Division sa miaging buwan. Usa niini ang reklamong pagpangulata ni PO3 Romeo Cabulao sa Guadalupe Police Station ngadto sa gipasangin lang nangawat silang panimay. Miresulta ang gingong pagpangulata sa pulis ug ang iyang mga silingan sa pagtangtang sa tuong mata sa suspect nga si Joe Henry Bagul. Matod sa hepe sa RIDMD-7, nga gipanglantawan nilang moabot silang buhatan karong adlaw ang gireklamong pulis aron makuhaan sa iyang habig. If in case ang iyang continued presence might influence the evidence or the complainant, mo na siyang doon natin preventive suspension. Pero kung walay dili niya ma-influence ang conduct sa investigation, pwede magwalay preventive suspension. Samtang usa ka parallel investigation ang buhaton sa Internal Affairs sa nasugdang investigasyon sa RIDMD-7 kabahin sa pulis nga namusil og giro. Ang gireklamo mao si PO1 Ronaldo Napigkit. Gumikan sa indiscriminate firing, di nabutang tuong mataog sa maran ang iro sa reklamante nga si Rosalie Mahinay sa Barangay Giso sa Dakbayan sa Mandaue. Sakop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch si PO1 Napigkit. Ang illegal discharge sa firearms lang mao'y masusi sa kapulisan ug di ang pagpamusil sa iro. Wa pa masettle ang tag-iya sa iro ug ang pulis. Matod pa sa ni Mahinay nga
dili pa siya maka-decide kung makig-settle ba si amicably. That's why within the week maghulat mi siya. But we have already we have the statement already of Mahinay just in case mo decide siyang mapurso sa kaso. King Perez, News 5. Ipatay sa gibuwagang bana ang iyang asawa didto sa dakbayan sa Bugo kagahapon gamit ang kutsilyo. Gipangita pa karon sa kapulisan si Gregorio Caminade nga usa ka tuig nang gibuwagan sa gipatay niyang asawa nga si Rhea Caminade, 25 anyos. Gingong nagkita ang kanhi magtiayon alang sa birthday sa ilang anak ug gisuwayan sa bana nga makigbalik sa iyang asawa. Diyang nagdumili ang babae sa pagigistorya, mikuha og kutsilyo ang sospek, dayon gigulgol sa liog. Pariside ang andam nga sumbong batok kang Gregorio. Nagkalain-laing grupo sa mga aktivista o student leaders gikan sa mga universidad sa Sugbo misalmot sa gipahigayong National Day of Rage for Justice, Accountability and Change niadtong Biyernes. Ang buong kalihukan na nawagan sa pagkapakanaog ni President Noynoy Aquino sa pwesto tungod sa mga palpak ining nahimo sama sa Mama sa Pano encounter. Nanawagan sab sila nga pugngan ang padayong tuition fee increase nga gikatakdang mahitabo karong umaabot nga pagbukas sa laing school year. Sa tibok nasod, 400 ka mga tunghaan ang naglaraw sa pagpataas sa ilang tuition fee. Nanawagan ta nga babagan ang mga nag-ungkong nga mga tuition fee increase, pakyaso ng mga plano sa mga eskwelahan nga mga tuition fee increase, ipabasura ang pagkolekta sa mga illegal nga other school fees o panawagan panawagan para kabahin sa nagkagrabing komersyalisasyon sa edukasyon ug labaw sa tanan nga nanawagan nga kondinahon ang gobyerno Aquino sa iyang deregulasyon sa edukasyon nga nagpabili siyang inutil sa mga nagpadayon nga pagsaka sa tuition. Bag-ong matang sa birth control nga ipaagi og implant gibatukan karon sa Human Life International. Apan matud sa Department of Health, di kini makadaot kay nakapasar kini sa ilang standards. Andrea Patanya, Sugin Limi. Which must be avoided by all means at all costs. No? Di kaya na ito ng implanun. Kusganong gibatukan karon sa grupong Human Life International ang bag-ong matang sa contraceptive nga gipang-apud-apud sa Department of Health subay sa implementasyon sa reproductive health law nga mao ang implanon kun etonogestrel implant. Sama kini gidakon sa usa ka puspuro nga itusok og implant sa bukton sa usa ka babay nga mo release og progestin sa lawas. Mao kini ang makapugong sa ovary sa pag-release og egg cell, mao nga di na reglahon ang babay ug malikayan na sab ang fertilization. Matud pa, ang birth control effects sa implanon mula na't og 3 ka tuig. Apan matud sa HLI, daghan kaayog side effects ang maong matang sa birth control sama sa internal bleeding, infertility kun pagkabaog, blood clots, stroke, heart attack, pagbugas-bugas sa naong, hilanat, pagkalipong ug pagkaluya. Risgo sab sa mong gamit niini nga dunay history sa mga sakit sama sa diabetes ug hypertension. Ug labaw sa tanan, giingong di kini 100% guarantee nga makalikay sa pagkamabdos, mao nga ang babae nga mamabdos samtang dunay implanon, posibleng makasinati og ectopic pregnancy. Dugang sa HLI, kay makapausab sa uterus lining ang maong birth control, kung mamabdos ang babae nga dunay implanon, muresulta kini sa aborted pregnancy, mao nga gihulagway kini nila nga usa ka abortive patient. Apan hugot nga gihimakak sa DOH ang taho ug miingon nga gitangtang na sa Food and Drug Administration ang tanang abortifacient contraceptives ug ang implanon usa sa mga contraceptive nga nakapasar sa ilang standards. Ilang gipasalig nga safe gamiton ang implanon. Dili ma-prevent tong duha ka epekto, dunay bata nga maporma, inig-ari sa bata sa uterus, walay pagkaon sa uterus, ang resulta ang bata nga just plainly 1 week old to 10 days old mahagbong o ma-aborted. Ano siya ang explanation? Prevents ovulation. And the third is prevent implantation, which is an abortifacient effect. Actually, napasa na siya. Naman na ang evaluation. Nakapasa na siya sa CPR, Certificate of Product Registration, sa national. Actually, kasi ang national man nato karon DOH, maorga distribute kay kami dire sa mong level sa Region 7, wala pa miga procure, no? It's still the kanang ginapanggamit namo sa services like katong sa Pinago last week, and then all the kalusugang pagkalahatan na road shows in Bohol, in Cebu last year,
na-evaluate na siya, nakapasa siya actually sa FDA. Dugang reklamo sa HLI, lakip na sa laing Natural Family Planning Method advocate nga si Dr. Greta Canoy, kadaghanan sa mga inahan nga tauran ug implanon, dili i-educate sa mga side effects ni ini sa di pa sila tauran. Sa panahon sab nga buot na kini ipatangtang, sila na ang pagastuhon sa barangay. Apan matud sa DOH, wa kini kamatuuran kay mag-lecture gyud usa sila sa di pa magtaod sa implant ug magpa-sign og consent form. Libre ra sab ang pagpatangtang sa implant sa barangay health centers o mga government hospitals. So ang experience nako is these 5 women, 5 rami, but actually sa ko daghan na mo diri nga gitagaan ana. Sabi niya, "Odo, pero dili mi ganahan sa amo ang gibati, wa mi kasabot, nag-amo ang regla noon." I was not just able to ask them how long na to sa ilaha. So kung di pud ka komportable, then have it removed. Ako pa'y pangutan-on, ako yun nagtangtangon. But since, siyempre no, mugastos man sila. So they went back to the centers that asa sila nagpa-implant. Giingnan ko na sila nga own gastos na nila. Even sa side effects kay pwede na pag once na dili nimo sila ma-inform sa all, not only the advantages but also the disadvantages, mga side effects, maka-violate man ta sa kanang gitawag natong informed choice and voluntarism. So Dok, pero if di ko ganahan, Dok, ako na ipatangtang. pwede, they can remove it anytime actually. So, So ang atong policy man god is kung kisang nagdaod siya ang ibot no, siya ang dito mag-follow up. Managlahi man ang matang sa birth control methods nga gi-promote sa duha ka habig, pareho silang miingon nga naara gyud na sa desisyon sa managtiayon kun unsa nga matang sa birth control ang ilang piliun, apan mas maayong tunan usa og maayo ang ilang mga mapilian sa di pa mohimo og desisyon. Andrea Patenia, News 5. Sa Fire Prevention Month nga gisaulog karong buwana, giselebrar sab karon ang Women's Month. Miapil sa pagbukas sa maong kalihukan ang kapulisan sa PRO 7 uban si Cebu's Vice Governor Agnes Magpale. King Perez, sugin nimi. And to love goodness. Nahimong bida mga police women kaganihang buntag atol sa mubo nga programa pagkahuman sa flag ceremony sa Police Regional Office 7 isip pagbukas sa Women's Month. Nitambong si Cebu Vice Governor Agnes Magpale kinsa nailhan sa pagduso sa mga katungod sa kababainhan. Iyang nakita nga usa ka kalambuan ang gidaghanon sa mga babaeng police officers sa PRO 7. Diin sa 8,000 ka mga sakop, dunay kapin usa ka libo ang police women. Apan kinahanglan pang mudaghan ng mga babaeng pulis. Still pushing for more, but I was computing. We are, I think, so far sa target. What percent of that ang officers? But as I was telling General Banyas, I said we're pushing for more. Bisan pa man nga padayon ang women empowerment sa karon nga henerasyon, nagpabilin gihapon ang mubo nga panglantaw ngadto sa kababainhan subay sa natalang kaso sa otoridad. Sama na lang sa mga babaeng biktima sa domestic violence, ingon man sa mga sex crimes, lakip na niini ang human trafficking. Katagtuha kung gisulti ninyo, kanang trafficking, sometimes in fact na ay usay with the help of the husband, kanang with the consent ba. So domestic violence is still there. Hinuon ang kalambuan sa mga kalapasan batok sa kababainhan, nagkagamay sama sa sexual harassment cases. Mensahe ni Magpale karong Women's Month, mao nga magpadayon ang pagpamatuod nga dili inferior sex ang pagkababay. Women who are already in places na medyo given responsibility, let's do our best. Let's prove that we are not the weaker that. Like I said in my speech, in decision making, moingon mga sila paana-ana ang mga babae. That's not true anymore. King Perez, News 5. Attorney Georgia sa nagpadayon karong session sa Provincial Board. Mihangyo si Board Member Alex Binghay na ipostpone lang una ang desisyon bahin sa pagsuspenso kang dumanog Mayor Nelson Garcia kay iya pang basahon ug sabton ang committee report. Misanong sa maong hangyo si Board Member San Shimura kay lakip siya sa wa pa makabasa og tarong sa committee report sa Committee on Complaints and Investigation. Okay, that's the latest so far. Okay. As in the matter of law, it's still within the bounds of the... Well, yeah, because they're still the board they're still talking about it, and it's something that you cannot just right away suspend. It's something that they have to talk within if it's
they are within the bounds of their authority Yes. and everything, because there's also a complaint on the other side that he wasn't given the proper chance, or he was murag wa kay siya bias. Yes, there's bias amongst the kuan. So maybe para kuan na lang mas mayan pud They magsturahan. can take time para doon nag-due process. Yes, Okay, anyway, exactly. recommendation pa man siguro. Yes, exactly. And then March na karon, daghan ang activities, ay Women's Month, Fire Prevention Month, graduation, Hapit na graduation, bakasyon. ug Yes. Lent. Yes, and hapit na. Nagsugod na ka sa imong penance in preparation I for wrote Lent. about that, no? That we have to reflect, no, and pray Yeah, for I this saw. Lenten season. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan Soko. Dayon salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!